Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong piyesta sa Kristong Hari mga igsoon. Viva Cristo Rey! Miabot na kita sa ikakauhaag upat nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Ug niining katapusan nga Domingo sa tuig, atong gisaulog ang dakong kapiyastahan o solemnidad sa atong Ginoong Hesukristo, ang Hari sa tibuok kalibutan. Hari tuod siya apan ulipon sa tanan. Ang iyang gingharian dili niining kalibutan, ang iyang korokorona nga tunokon og bugang ang iyang setro. Miani siya aron pag-agak kanato ngadto sa iyang gingharian. Ilakip nato sa atong mga pag-ampo ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang tanan nga nagasunod ni ining santos nga Eucharistia, ang mga katuyoan nga anaa diha sa inyong TV screen or monitor. Ingon man ang mga intensyon sa atong production crew. Nagkatigom ta sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manasa kanimo. Mga igsoon, aging pagtapos sa usa ka kalendaryo sa simbahan, karong adlaw, karong Dominguha, ang tibuok simbahang Katoliko, Apostoliko, Romano nagsaulog sa pagpasidungog nga si Kristo nga siya hari. The Feast of Christ the King. Nga human sa usa ka kalendaryo sa simbahan, makahukom gyud unta kita nga walay laing maghari sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi, kundili si Kristo lamang ang hari sa gugma. Mga igsoon, aron maandam ta nga mohalad nining misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos atong angkonon, dawaton, gakson ang mga sala nga atong nahimo batok sa atong hari, sa atong isigkataw ug sa atong kaugalingon aron takusta nga modawat niya ninhi sa santos nga Eucharistia.
Gilian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Dios nga gamhanan og maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan. Gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesu Kristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaunta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon,
og nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo. Og miduol siya sa walay katapusan, og gipaila siya kaniya. Og kaniya gihatag ang gahom, og ang himaya, og ang ginharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang ginharian. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kasanag, gibistihan ang Ginoo, o gibuksan sa gahom. O gibuhat niya nga maligon ang kalibutan, nga dili gayud matarong. Ang imong trono nagabarog nga maligon, sukat pa sa karan. Sa karan mo na ikaw, O Ginoo. Ang imong mga balaod, takos gayud nga kasaligan. Ang kabalanangay sa imong balay, O Ginoo, sa tanang mga adlaw. Kinotlo, gikan sa basahon sa ang gipadayag. O gikan kang Hesukristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw, nga mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya, o pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala, o gihimong usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan.
ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinotlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya mibalik si Pilato pagsud sa palasyo, gitawag niya si Jesus ug gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Imo ra bagayod kining pangutana o gisultihan ka ba hinoon sa uban mahitungod kanako?" Si Pilato mitubag, "Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat?" Si Jesus mitubag, "Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian, iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudeyo. Apan lagi, ang akong gingharian, dili iya niining kalibutana." Tungod niini, nangutana si Pilato kaniya, "Hari ka ba diay?" Si Jesus mitubag, "Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini, nataw og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuuran. Ang anaa sa kamatuuran mamati kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maghisgot gani kitag liturgical calendar of our Catholic faith. Nagpasabot na siya nga ang simbahan nigahin siyag panahon ug higayon aron pagsaulog, aron pagpamalandong ug sa paghinumdum sa nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa atong Ginoo nga kini may kalabutan sa atong kaluwasan. Ug sulod sa 34, katloan ka upat ka Domingo, karon niya nagyuta. Agig pagtapos sa usa ka kalendaryo sa simbahan, 1925, Pope Pius XI, iyang gimugna kining maong dakong solemnidad ang Kristo nga Hari. Agi og pagtapos sa usa ka kalendaryo sa simbahan. Nga kita isip mga Katoliko Kristiyanos, mga binunyagan, makahukom gayud unta kita nga walay lain nga maghari sa atong kinabuhi. Gani atong ibungat kanang pamahayag sa kanta, Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Christ conquers, Christ reigns, Christ commands. Conquers tungod kay ang pag-anhi sa atong Ginoo sama ron nga gitaho nato sa ebanghelyo, dili man aron nga iyang angkonon ug mag-angkon siya mga tao nga iyang dumalaon
or nga maghimo siyag teritoryo aron nga siya magmugnag gingharian. Dili. Ang iyang pagkahari o nalabaw sa tanan, mao ang pagdala sa kamatuuran. Ug unsa man ang kamatuuran, mga igsoon, that God is love. Nga ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo, mao gayud ang pagtangtang o pagbadbad sa higot. Gumikan nga kita naulipon sa sala ug nagapos ta sa sala, mga igsoon. Gapos gani nagpasabot nga ikaw wala na kay mahimong maayo sa imong kinabuhi kay gigapos man ka sa sala. Nya nahibaw biata nga kanang sala is disobeying God. Sin is rejecting God. Sin is driving out God from your life. Ginoo, wa kay labot na ako, ako'y magbuot. Mao nay kuyaw gyud kaayo nga mahitabo ron sa tao nga kun moingon na galita nga mangangkon ta nga dili atoa ug malimot ta nga kita biya mga piniyalan rabi atas Ginoo, mga igsoon. Mao nang di gyud unta ta malimot anang maong kamatuoran nga kita are only stewards. We are only entrusted by God of all the things in this world. Apil na ang atong kinabuhi. Nya unsa may temptasyon sa tao ron kanang mangangkon ta nga nagtuo ta nga atoa ug ang sunod ana nga mahitabo mo nang moingon na ka nga why magbuot nako ug mao nay sitwasyon niadtong panahona nga si Pope Pius XI 1925 nakahukom siya nga kinahanglan nga ang tao iyang gi-encourage ba nga ang mga magtutuo mobalik gayud unta sa pag-ila nga walay lain magbuot sa atong kinabuhi, dili kita, kundili ang sukaranan sa atong pagpuyo sa kinabuhi, mao gayud ang atong hari, nga siya mausay naghimo nato. Siya'y naghimo nato, iyang gihatag ang tanan, unsay maayo alang nato, kutob sa atong makita, kutob sa atong mahakom, hala, inyo ha, nya wa ra gyud pahilabtis Ginoo katong kahoy sa kahibalo. Pero tan-awa ra gyud no, ang tao wa gyud katagbawan gihilabtan pa gyud, mga igsoon. Og tungod ni adto mao nang nahitumpawak ta nga we become fallen. Og tungod niya na ang tao siya nahiagom sa iyang pagpakasala. Apan ang Dios lagi kay siya God is love man, mao na nga musugotag sa dili, although dili gyud ipamugo sa Ginoo, pero iyag yung gibuhat ang tanan aron nga kita hawason gikan nga kita naulipon sa sala ug nga kita iyang iuli ngadto sa iyang amahan ug nga iyang gipahibaw kanato ang kamatuoran. Ug suma sa ebanghelyo karon ningon ang atong Ginoo og ang tao og siya nga naas kamatuoran maminaw kanako. Mao na mga igsoon, importante kaayo nga sa atong kinabuhi maminaw gayud kita sa Ginoo. Nya salamat sa atong Santo Papa kay karong tuiga hapit na sad gali matapos kay inig December 29 taliabot nga dakong kalihukan sa tibuok simbahan sa kalibutan, mga igsoon, ang paglusad sa Jubilee Year. Pilgrims of Hope. Apan sa wala pa na, o sa dili pa na mahitabo, nasayod ta nga, dili biya ron Year of the Dragon. O samdayon, Year of Prayer, mga igsoon. Og magpasalamat ta ni Pope Francis. Ningon si Pope Francis, di na kinahanglan nga magsigitag pagpasabot ninyong pag-ampo. Ang gusto ra gyud ni Pope Francis no nga karong panahona kita nga mga Katoliko Kristiyanos nga mga magtutuo, we make the time to pray, mga igsoon. 86,400 kada adlaw inigmata nimo ihatag nas Ginoo nimo. 86,400 dako anang kwartaha, di ba?
86,400 seconds in each day. And how much time do you devote to listen to your Creator, to listen to your Savior, to listen to your God? Ang hari nga maoy siya, maoy mahimo gyud untay magmando sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi, mga igsoon. So, salamat. Hopefully, niining pagtapos nato sa usa ka kalendaryo sa simbahan, makat-on ta nga kita matod pa sa atong hari, ningon siya, mailhan unta kamo nga akong mga tinun-an tungod kay kamo nagkahigog maay. Dili tungod kay naamoy insignia nga taga Lourdes Parish mo. Ha? Dili ingon nga nagkwintas mo grosaryohan. Dili ingon nga nagbrunda mo. May na siya. Pero ang buhi og lanog nga timailhan nga ikaw Kristiyanos gyud, unsay gingon ni Kristo? Love one another as I have loved you. Sa to pa maghinigugma ay ta, dili ka ng gugma nga iyahas kalibutan. Kay lahi man ang gugma iyahas kalibutan. Kay ang gugma nga iyaha ni Kristo, mga igsoon, andam gyud nga iya gyud pakita ang kahingpitan siyang gugma nga diha gyud sa krus. Nikatkat siya aron iyang ihalad ang iyang kinabuhi, kita nga iyang gihigugma. Mao sad ta, no? Di lang ta mga tuglagyo god, no? Kana lang mismong tao nga imong gipakaslan sa adlaw sa inyong kasal, sus kamay biya ninyong nipadayag isolob ning sing-sing timaan sa kong paghigugma og pag-unong kanimo. Yawa sa kamuhunong diha. Niingon jud ka, I will love you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Nahinomdom mo na, mga asawa? Mga bana, nahinomdom mo na? Oh, imog yung gisulob ang sing-sing. Mahimo ra gito siya magsulod, pero ikaw ginisulob dito siyang tudlo nga ni deklarar ka nga I will love you in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mao na dili ta mga tuglagyo, diha lang mismo sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. So pangutan-na ang inyong kaugalingon, is my home ruled by my King? Who is my King? Christ the King. So ang akong panimalay, ang akong banay, kisa may naghari. Mabita na basta mag-blessing gali kog bay, ako ginang pakapinan og gamay gong pahimang no. When you want your house or home to be blessed, meaning it is an expression and a profession of faith nga, Lord, you are welcome into our home. You are the owner of our home. Ngayon sa may timailhan nga ang Ginoo naagyod nga atong gipadayon sa atong panimalay nga atong gipapanalanginan. Mao na nga sa timailhan, God is love. So naagyoy pag hinatagay, naay pag pinasayloay. No? Mao kana ang kinaiya, mao kana ang batasan sa gugma, mga igsoon. So ang atong hari usara ka balaod, usar ka mando, dili ta daghan pag memorization pa, no? Kay do na ra siya usa ka mando, alang nato nga kita mo ila nga we belong to His kingdom. Why? Because we follow the law of our King. And what is the law? The rule of our King? Simply to love. To love according to Christ. Matod pa ni Chris Aquino, when you love, you have to ready to sacrifice. When you love, you have to be ready to suffer. Ug maom gyud nang gugma. Di ba? Ha? Why surrenderay? Bahala nag masukmagan ka kanunay sa imong banab. Sige, kumbati riya, sukmag patamas ginawa. No? Bahala nag sige kag dawat og kasaba sa imong asawa. Sige. Palapos las pikas dunggan. Mga igsoon, kay mao gyud na ang gugma, andam nga mo sakripisyo og mag-antos.
So alang sa atong mga igsuonan nga kining misa gidala alang kaninyo, atong mga igsuon nga in town nagmasakiton, samsad nga kinigong atong sakit god, no? Kining atong mga binuang ba, no? Kamoron nga niya o kamoron nananaw. Ay gimo kumpiyansa kay kining atong mga binuang muuli man gyud pud ni gyud sa atong lawas, mga igsuon. Mo nang doon natay mga pag-antos, konsekwensya sa atong mga sala o sa atong mga binuang. Doon na sa tay mga pag-antos nga gihatag sa Ginoo. Ha? Nga naman, kay buot niyang luwason ang atong kinabuhi. Mo nang doon ay mga pagsuway nga ihatag sa Ginoo nato. Only to save our soul. Mo na ituyo og tumong sa Ginoo. Nakabantay mo kanang naa nagalit tay mga kakulian, mga problema, mga pagsuway sa kinabuhi, di ba? Sus duolag yos Ginoo. Sus grabe hapatin duolag yos Ginoo. Pero ang kinabuhi hamugaway pagkalayo ra gyud sa Ginoo. May man mo kay pirmi mamunaas Ginoo. Pero wa biya na magpasabot nga nagsigi mog duyog sa simbahan, duol mo sa Ginoo. Di gyud na siya kasiguruan nga bisan gani ako pare ko wa ko hibaw layo ra na kay ko sa Ginoo, mga igsoon. Nga naman unsa man kalayo ko sa Ginoo? Malagmit akong batasan, akong kinaiya, ang akong mga buhat. Sus kalayo ra sa Ginoo, mga igsoon, no? Pero padayon mo ha. May na lang na uy, no? Bisan tuod og layo pero duol, no? Ha? Bito no paradoxical, layo apan duol. Duol apan oh, hay man gyud mo ana. Mas lami gyud tong duol gyud ta kanunay sa Ginoo, mga igsoon. Ha? So today we celebrate Christ the King. Hopefully magpabilin ta labi na kamo. Sus, ang ato sa mga igsoon nga nas presuhan, nagnunot po dahil nato, no? Akong pagumangkon sa Brian, naadiharon sa si PDRC, no? So, kamusad mga preniso sa Cebu City Jail. Congratulations. Kanang pabilin mo nga magmalaumon kay bisan kamo nagbayad sa inyong mga sala, apan hinaot po unta nga samtang kamo gi-rehabilitate, samtang kamo naaron diha nga you are deprived of your liberty, apan himoa kini nga grasya higayon nga kamo makaila og moila pagbalik nga way laing maghari sa akong kinabuhi. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. So mayong Domingo, mga Pahardo family, mga Brigoli family, ato silang tigtan-aw po no naa sa tuburan. O katong mga igsoon nato na diha sa Lapu-Lapu. So salamat sa mga Daughters of St. Paul sa ilang social communications. Bisan to og mahal kay ning ang airing ani kay 30,000 guni. 30,000 ni. So pamati mong naminaw, pamati mong nagtan-aw. Kanang inyong kwarta nga nang hinobra, may pag inyo nang idalit og i-donate aron nga kining atong TV Mass, Healing TV Mass kada Domingo mahatod nato sa ato mga kaigsunan nga nagmasakiton, nabilanggo og silang pertigyong layua sa simbahan. Ha? So 30,000 in taon ni. No? Nya magbayad patas mga kameraman. No? Nya ang buwak pamabot. So mga igsoon, Viva Cristo nga Hari! Viva Cristo nga Hari! Christus vincit! Christus vincit! Christus regnat! Christus regnat! Christus imperat! Christus imperat! Pakpaka na itong atong hari! Manindog ta o atong ipadayag pagbalik ang atong pagtuo ngadto sa atong hari. Nakitang tanan, moingon, nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria Materlin, isakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus namatay gilubong, mikonsad sa mga sa ikatulong adlaw na banhaw. Isakat sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. Makagagahom sa tanan, gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwang ko sa Espiritu Santo.
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Sa pangamuyo, katilingbanong pangamuyo, magampo kita sa Dios Amahan nga naghimo kang Kristo nga hari sa tibuok universo. Sa matag pangamuyo kita moingon, maghari ka kanamo Ginoo. Nga mapuy-an unta sa simbahan ang pagkahari ni Kristo, pinaagi sa magugmaong pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Maghari ka kanamo Ginoo. Nga ang mga opisyales sa gobyerno, dili unta mahisama kang Poncio Pilato, nga manghunaw sa ilang responsibilidad sa mga tao, magampo kita sa Ginoo. Nga kanunay unta natong paharion si Kristo, diya sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Maghari ka kanamo Ginoo. Nga ang atong mga gagmayng Kristohanon, magkayusa katilingban sa pagtukod sa gingharian sa Dios, dinhi sa atong taliwala, magampo kita sa Ginoo. Maghari ka kanamo nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Maghari ka kanamo Ginoo. Nga ang mga matuohong nangamatay dawato na unta ni Kristong hari ngadto sa gingharian nga dili iya niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Maghari ka Ginoo. Langit ng Amahan, umabot na unta ang imong gingharian nga gitukod ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo mo mga igsoon, naroon ang inyo ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig panghimaya siya ang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos kasimbahan. Ginoo, naghalad kami kanimo niining sakripisyo sa misa, pinaagi niining katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusag kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat mi kanimo kanunay sa tanang dapit kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Uban sa mga anghel santo sa langit nagsangyo mi sa imong himaya duyog sa ilang wayhuno nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamong lawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan og kan-a kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhayng kasabutan, dugo ngayon alang kaninyo, alang sa tanang mga tao. Mga sala mapasaylo, buhatan niya ron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahan ining pans kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan si buok kalibutan, mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose abang obispo, ug sa iyang mga kaabag nga obispo, Ruben Medifil, ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Sa hilom, iampo na to mga kalag sa purgatorio. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila mo ikaw daygon ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniyag diha kaniya gihatagan ha kanimo makagahom nga mahan dihas kayusa sa Espiritu Santo dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo ta samahan ngadto sa atong hari, dabito nato ang mga pulo nga gitudlo sa atong manunobos. Mangayo minimo Ginoo nga imong luwason sa dandautan ug hatagi mi kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa dang kasamok samtang napaabot ming malamon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Ginoo Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kayo sa buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Karon atong ipakita ang atong pag-inigsuonay nga give a smile, joy to your seatmate. Kalinaw, kana ni smile na gyud mo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kamo nga gidapit sa bangkete sa atong hari. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipangulo maay lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon, tabangi kami pagpuyog kinabuhi, nga subay sa iyang ibanghelyo, ug dada kami nga sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay, din siya buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Pag-ampo alang sa mga masakiton, kamong naaron diha nga nagnunot ni ining TV Healing Mass, halahi kapa, butang inyong kamot, idipig inyong mga no? Aron inyong dawaton kining pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit no nga amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo dihas kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat
Una ngadto ni Reverend Father Joy Danao, ang Episcopal Vicar diha sa Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary, Minglanilla, Cebu. Kinasingkasing usab nga pasalamat sa atong mga lektor gikan sa San Vicente Parish diri sa Cebu. Ug ingon man sa atong choir, ang San Lorenzo Choir with Lourdes Parish Alumni Rondalia. Kining misa sa telebisyon dili mamahimo sa amo lang kaugalingong paningkamot. Busa, mapasalamaton gayud kami sa among mga TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors sa inyong makanunayon nga suporta. Ana agihapon sa inyong screen ang among account name, account number, ingon man ang GCash number, alang sa inyong mga love offerings o hinabang. Daghan kaayong salamat. Viva Cristo Rey! Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Ganak, ng Espiritu Santo. Amen. Kameraman, tanawa, para smile. Kuay lang mga smile. Tapos na ang misa di ang gugmang kalinaw ni Kristo. Salamat.